Oy, alas sa mga dangando diyang makasuway og snow sa usa ka nasod sama sa Pilipinas nga tropical country, di na ngayang muadto pas layo. Kini tungod kay dinhi mismo sa Sugbo, mamahimo na kining masawayan og mga kapuso. Mao kini ang labing una nga Snow World dinhi sa atoa. Busa, andama na ang inyong mga kaugalingon, mga kapuso, kay siguradong magpangurog gayud kamo. Busa ato kining sudlon, mga kapuso. Sud ni ining kapin sa 2,000 square meters nga luna, mamahimo ng matuman ang imong snow dream. Dinhi sa Upper Kalahuan, lungsod sa Minglanilla, nahimutang kining labing una ug kinadak-an nga Snow World sa nasod. Sa entrance fee nga 350 pesos, mamahimo na nimong ma-enjoy one to sawa kining negative 15 degrees nga kabugnawon sa Snow World. Pagsud dinhi, i-orient una mo sa mga angay ug dili angay buhaton sa sulod. Aduna kini nagkalain-lain ug daghan kaayo nga mga ice carve nga mga cartoon characters. Dinhi pa lang, mabatyaga na kaayo ang kabugnaw sa maong lugar. Sa pagsubay nimo sa daan, adunay white Christmas tree. Ug makita nimo usab kining Mala Castillo. Dinhi, perfect kaayo ang picture taking. Aduna usab kini ice slide, diin mamahimo kang magbalik-balik hangtod ka mapulan. Matag karon ug unya, adunay gagmayng snow nga manggawas. Aduna say I Love Cebu ug Snow World nga ice carve, diin mamahimo kang magpa-picture. Aduna kini gamayng coffee shop ug murag balay nga kasagaran makita sa gawas sa nasod. Sa second floor ni ini, adunay dakong hawan ug aduna say Christmas tree. Para na silang nasa ibang bansa. Para ma-feel nila talaga yung true winter. And besides, malapit na ang Christmas, so at least ma-experience din nila yung White Christmas. Ang una nito nasa Manila, so pangalawa to, and actually mas malaki to kaysa sa Manila. So we're very excited, andito na ang Snow World because hindi na kailangan mag-travel to Manila or abroad. Ang maganda dito ay madadala pa yung buong pamilya. Sa pag-anhi dinhi, kinahanglan gayud magsul-ob og gloves, sneakers, jacket o guban pang pangbatok sa tugnaw. Aduna hinuon sila'y ipahuwam nga mga jacket o gloves. Bawal ang cellphones dinhi, apan aduna ra usab sila'y in-house photographers aron mo picture kaninyo sa kantidad nga 100 pesos. Bawal usab dinhi ang adunay sakit sa kasing-kasing ug sakit sa baga ug sa mga dili makakaya sa bugnaw. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.